Napa mo mo diri bay? Piglalis mo jud ko na ako. Ako may pinakagwapo diri. Ako may mga army oh, ako may mga ligo. Pag-chur dira eh. Nag-chur bitaw ko. Baglat! Ha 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 ha. Tubanes! Asa man ron siyon, pre? Dugay man lang kayo. Kajud sa litchip, birang tarang bungot mo ron. Nung wala man sa dire, nung. Asam ning animal? Di pa mangita na, nung.